Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss niyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For tonight's video guys, another day, another luto, another evening. Ang ato ang buhaton karon kay ting panihapon na. Yes, oo. Kung inyohang nabantayan, straight na ang akong pagluto o gabiin ano nya panagsa na lang ang pangbuntag, ang pamahaw nga sudan ug ang paniod to. Yes, oo. Kay busy ta karon. Ato apang gitiwas ang ato ang time nga kulang dito sa atong giojitihan og naapod tay duty og naagsugod pod ato ang klase. Yes, oo. That is called time management and working handling and responsibility. Ano daw? Bitaw guys, ay tinuod gyud na ilang giingon no, nga maabot jud ang panahon nga mapulan ka ug mawad-an ka gana no, kay sama ani ay usay mawad-an jud ko gana ay lagi kay sa mga pangitabo usay tag 3 ra usay tag 4 views ra, pero gusto magud ko ganahan magud ko nya fashion po nako siya ug ganahan ko ug love nako siya mo nang dili jud ko mawad-an og paglang usay lang mapulan usay kapuyon, pero ang pahuway nya pagka mampadayon na pud ana maginang live. Yes, oo. Kuya kay transition sa story ba? Kay naluto naman sa mga unata and I thank you.